Sausa ka. Ano pala siyang kaagi ka ron? Magkining sa kababay nga taga Misamis Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga siyang. Ha? Unsay magbuwag? Mao na siyang gusto na ko nga magbuwag na ta. Unsa may hinungdan? Nga imo man kubuwagan dyan. Gusto lang ko mo focus sa akong pag-eskwela siyang. Mong sorry kayo nga makibuwag ko nimo. Kung mao na imong gusto, wa ko'y mahimo dyan. Lain sa kayog ako ipamugos akong kaugalingon dihan nimo. O sige, buwag na ta. Uy, ano guna, good? Taon-taon na ba ito yung relasyon niya? Nagbuwag na hinuon mo? Maulay kiday. Unsaon? Mao may iyang gusto nga, magbuwag na mi. Wa ko'y mahimo. Sige lang, day, uy. Dili lang yung tingali mo para sa usag-usa. Malay mo. May gitagana ang Ginoo nga para gid nimo. Dili na ko mula ana, day. Si Janra ang akong gihigugma, day. O wa nilain pa. Kumusta naman ka, day, siyang? Dili pa kaayo okay, day. Uy, kadiyot ragod. Oh, nga naman, day. Pakit-ala ko sa mong cellphone. Nga naman, day. Basta, pakit-alang ko. Oh, di ara, oh. Hala ko in taon ni mo, day, oy. Anong picture pa man in taon ng dyan ang nasa mong screen, oy. Oh, day. Ilisi na, day. I-delete na o i-block na siya sa Facebook. Day, Shine. Day, patuoy in taon ako, oy. Abi ni mo, no, dili ka makamukon, anak, kung perme ni mo siya makita. Mong sige na, patuon na nako. I-delete ng tanan niyang picture nga naa sa mong cellphone. Husto si Day, Shine. Kinahanglan nga makalibot ko ni Chan sa hingpit. I-delete na nako ang tanan niyang picture nga niya sa akong cellphone. Ug ako na pud siyang i-block sa Facebook. Maayo hinuon nga, ni patuo ka nako, day. Ako lang yun na Day, nga sakto ka. Kaya mo samot nga, dili ko makalimot ni Chan kung magsige kog tanaw sa among mga picture. Maugid, day. Ayaw ipamugos ng imong kaugalingon sa tao nga wali gusto nimo, uy. Pila na lang kabuhan ang akong pabuton. Mahuman ako eskwela. Oh, si Chan ka. Kumusta naman ka siya? Unsa ka, no, kung ako siyang i-add balik sa Facebook. Ako siyang i-add. Oh, uy, hala. Iya kong gi-accept. Kumusta bay? Okay ra. Ikaw? Niya, may trabaho na. Maayo noon. Pasensya na kahanga. Nikontak kog balik ni mo. Okay Roy. Nalipay sa ko nga nikontak kag balik nako kay gimingon ako nimo siya. Oh, Jan. Tinuod bitaw. Gimingaw ako nimo. Magkita ta. Ha? Salamat intaw nga nagkikita gid ka nako bay. Naunsa man ka, uy. Huh? Bay naman ang imong gitawag na ako. Ganahan lang ko nga muna akong itawag nimo. Sige. Maumang ka ha.
Nya magbahay na lang sad ko nimo. Ha, pwede ra. Oh. Uy, naunsa ka? Itutok man ko ka na ako. Wa ka gyapon na usab. Guwapa ka lang gyapon. Atik, uy. Imo man gani kong gibuwagan. Sorry diya itong hitabo, abay. Dili lang ko gusto nga mabahin ang akong hunahuna atong higayuna. Pero, karon andam na ko. Ha? Unsay buti may pasabot? Hangtod karon. Love pagyapon ti ka siyang Jan, magbalik ta. ha? Ato nang itong kalimtan ang nangagi. Ang atong hunahunaon ang karon ug ang umabot. Ginoo ko. Unsa man ikaw kipati? Siyang, Nahigugma pa magyapon ko ni Jan. bay, musugot ka ba nga magbalik ta? Ang tinuod, Jan. Gisakitan kaayo ko sa atong panagpuwag. Pero ambot ba? Hangtod karon, love lang gihapon ti ka. Nga sa ato pa, musugot ka nga magbalik ta. O, Jan. Salamat siyang. Ay kabala ka, karon nga nagbalik na ta. Dili na ka na ako pasakitan. Salamat, Jan. Ay, Ginoo ko in town ni mo, day. Uy, Shine. ako ginabalakan ng inyong relasyon ron. Nga naman, tay? Unsaon naman ang day? Kung iyan na po kang pasakitan. Dili na mahitabo, day. Nisaad si Jan ako nga dili na ko niya pahilakon. Maayo lang unta, day. Bay, unsa ganing pizza ha ugma? November 4. Wa kay nahinumduman? Uy, hala! Imo man na yung birthday, ugma! Abi na kong nalimot na giga. Hapit yun! Unya, unsa may handa na to ini? Ano daghan? Ako ni kang kuhaon ha? Ato ta sa amo. Ha? Mauwaw ko, uy. Ngano mauwa mo ka? Nga ningon mas mama. Ha? Unsay mama? Ningon si mama nga ipada kuno nako ang akong uyab sa akong birthday. Nya kay uyab ba taga? Aw, ako kang dadun sa amo. Sige na lang, uy. Ako ra kang kuhaon og ba ha? Sige. Magpaabot ra ko nimo. Dali na kay ipailelete kang mamagpapa. Mauwaw man ko ba, uy? Ayaw gud ka, wow. Mga buutan na muna ako mga ginikanan. Padayon na lang yung uyab dire, Jan. Soon, Inday. Dali na. Kinsa gani pangani mo dai? Siyang uncle. Tagadiin ka man, Inday. Taga-Cagayan ko, tita. Kagayan. O, uncle. Jan, lahi sa detong imong giingon nga taga Talakag. Ha? Kato ba imong giingon na ako ba nga imong uyab nga taga Talakag? Kagayan to akong giingon nimo pa, uy. Dili taga Talakag. Nauli na lang ko din sa amo. Pero hangtod karon, wa pa gid mawa sa akong huna-huna ang giingon sa amahan ni Chan nga taga-Talakag. May lain kang uyab si Chan. Nabot na ganun akong gikahadlukan, day. Shine, Ngayon nasulti mo to siyang papa, bi. Posible yun, gumilain ang uyab si Jan nga taga-Talakag. dili ko gustong magduda, day. Kay pinangga ko ni Jan. Unya, unsaon naman na ni mo, be. Kung duhagin mo kinabuhi ni Jan. Dili na mahitabo, day. Ako lang ang gihigugma ni Jan. Ako lang. Nga naman ni si Jan.
Tagsa naman ang mo message na ako. Ako ganito kan, Bi. Pasensya na ka, bay, ha? Busy lang kay ko sa trabaho. Mao ba? Sao man gud nga, permiming mag-overtime gud. Nga, inikuli na ko. Kapoy na kayo. Di na ko kahigayon pag message ni mo. Okay lang, bay. Naunsa man ko. Dili man gyud ko kontento sa giingon ni Jana ako nga busy sa trabaho. Ako ning stalk ang Facebook, Bi. Oh, dili. Ni ay picture ni Jan na may kauban siyang babae. Og sweet kaayo sila. Kung mauna, may laing uyab si Jan. Unsa? Mauna, day. May nakita ko picture ni Jan nga may kauban siyang babae. Og sweet kaayo sila. Day, wa nagilain. Klaro nagkikaayo na. Uyab gina ni Jan. Day, unsa ba ako buhaton? Maayo tingali nga, magstorya mo day, uy. Sultihi siya mo nakita. Dili ko, day. Gusto na ko kasi mismo ang musulti na ako. Siyang? Bay, kumusta man ka? Okay ra, bay. Oh, noon sa mo ka? Naghila ka? Ha? Wa man. Gisipon ra ko. Amaw ba? Kuan bay, mananghid ko nimo nga muadto ko Valencia. Magunsa man ka dito. Magbantay ko sa kong lolo. Kadigot ko dito. Pag-amping dito, ha? Oo. Thank you. I love you. I love you too. Naunsa man ni si Jan. Nga nagsige naman lanik online. Unya, dili mo reply sa akong mga message. Dili sad mo tubag kung tawakan. Nga, magsige lang gihapon ka, ana. Day, Klaro na in taon kay na, uy, nga gibuang na ka ni Jan. Mong pagmata na in taon, day, uy. unsa may akong buhaton, Day. Kalimti na lagi in taon na si Jan. Day. Gusto ko maminaw sa tambag ni Shine. Nga kalimtan si Jan. Pero dili gyud ako kaya. Oh, si Janing nag-chat na ko. Pasaylo ako, bay. Dili ko angay sa imong gugma. Naluoy na kaayo ko nimo. Permi ka na kong ipasakitan. Akong angkunon na ako'y laing uyab. Si Kayla. Nga taga-talakag siya. Siya ang tinuod na kong gimahal. Ug dili ikaw. Pagita na lang og lalaki nga angay sa imong gugma. Kasakit na gibuhat ni mo na ako dyan. Nganong imo mo ko gipasakitan dyan? Ngano man? Umuwi lang tila bang iyong mga mata. Grabe kasakit ang gibuhat ni Jan ako. Niabot og 5 ka buwan, una ko naka-move on. Kanimo Jan, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga malipayon mong duha ni Kayla. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Sausa ka. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ang ito matatampo nagdasangan nga Cheryl. I love you, Cheryl. Carlo, Muna'y tinuod siya. Ganahan ki ko nimo. May chance ba ko? ako pa nga naon-naon, Car, ha? Mao ba? Nanguyab di si Carlo nimo? O, day. Hinoon. Bagay man sa mong duha. Mga gwapa-gwapo. Maayo ka, day, nga ako siyang subton. Para nako, day. Kung may feeling sad kaniya, sugta. Tinuod siya. Imo na kong gisugot. O, Carlo. Oyab na ta. Salamat kayo, Chi. Salamat kaya nga. Imo na gid kong gisugot. Basta, ha? Ayaw lang biyagi ko binuangi, Car, ha? Dili na mahitabo, Chi. Kay love kiti ka. Salamat, Carlo. Chi, kuyog ta. Asa man ta? Kuyog ta sa amo. Aron sa ba, may laila ka sa kong mga ginikanan. Mauwaw man ko, Car, uy. Noon sa mga uy. Nga din taon nga mauwaw man ka. Nga kuyog ta, aron makaila ka sa umaabot imong ugangan. Sige na lang, uy. Ma, Ay, kinsa man ang imong kuyog, Carlo? akong uyab ma, si Cheryl. Maayong hapon, ma'am. Unsa may nahuman nimo? Wa, ma'am. Nahunong magod ko og eskwela. Unsa may trabaho sa imong mga ginikanan? Nag-atiman na sa among uma, ma'am. Uy, Carlo, manguyab gani ka kanang parehas na tong kahimtang. Ayaw patakag pamunit anang anak og mag-uuma. Kinuo ko. Pasensya na ka sa kong mama, siya. Mahayan ako, Car, uy. May pagwa na lang kumuad to sa inyo. Sorry kay Chi. Wa ko magtuo nga. Ngunad ko ang buhato ni mama diyan nimo. Wa man sa kamusulti na ako, uy. Nga mata pobre na yung imong inahan. Sorry kayo, Chi. Chi, may isulti unta ko nimo. Unsa man na? Ayaw lang kalain ha. Unsa man lagi na? Magbuwag na lang ta. Carlo. Sorry kay Chi. Way gusto nga kong inahan nimo. Mong tapuson lang nato nga tong relasyon. Carlo. Dahil iko na. Ayaw na pagkilak. Gisakit halagos gibuhat ni Carlo na ako, day. Nga tungod lang sa iyang inahan niya kong gibuwagan. Kalimti na lang to si Carlo, day, uy. Huyang siya nga pagkalalaki, day. Kaya wa niya ipaglaban ang inyong gugma. Husabay ako buhaton, day. Ano makalimot ko ni Carlo? Wag ko'y laing ikatambag ni mo, day. Panguyab ug lain. Unsa? Sige lang. Naaw niya ko'y pailaila ni mo, ha? Day. Day, mauni akong giingon nimo nga ako ipailaila nimo. Si Ray.
Ray, si Cheryl. Hi, She. Hello. Broken hearted na ba in taon ning akong amiga, Ray? Ikaw na bahala ini niya, ha? Why problema? May kay kung tambal og samad sa kasing-kasing. Wa day ka magustuhi sa inahan sa imuyab. Ray. Ingon ana ganang mahigugma ta siya. May kalipay, may kasakit sad. Maulagi. Basi day gituyo sa gayon nga magkabuog mo sa imuyab. Kay basin og para gyud ka nako siya. Ray. I love you, Cheryl. Ray. Pasensya na ka ha, basig makaingon ka nga, gipaymusla na ako ang atong kasuod. Gusto lang kung may baw ka nga, mo na akong gibati gid para nimo. Sorry, Ray. Dili na ko gusto mahigugma pag-usap. Okay ra. Wa man sa ko magdali. Andam ko magpaabot, hangtod kanus akamaluoy na ako. Doon sa man ko. Nga dili magit ko makalimot ni Carlo. Nga man ko. Day, kung magsige ka guna-una ni Carlo, musamot nga dili ka makalimot niya. O gusto pa, wa naman si Denise atong dapit ba? Nilangyaw na. Maong kalimti na lang siya. Day. Ako pa ni mo, no? Nanguyab ang ka na si Rainy mo? Sugta na lang na, uy. Aron imo na makalimtan si Carlo. Dili ko. Si Carlo lang ang ako, ah. Si Carlo lang. Day, Cheryl. She, dugay-dugay naman gid ko nga nanguyab nimo. Hangtod karon, wa pa gyud ka maluoy na ako. Hampot iniri, uy. Dili naman tingalin ni mo. Mubati o gugmang akong kasing-kasing. Cheryl, ay good pag-ingon nana. Ni ako nga nagmahal nimo. Busa kalimtis, Carlo. O hatagi gigayon nga higugmaon ka. Kaya ako ipasalig nimo nga magmalipayon ka uban ako. Hay, salamat kay nagkita kita, Day. Na ako ibalita ni mo bahin ni Carlo. Tinuod, Day? Oo, sa may balita niya, Day. Nabalik na ba siya din sa ato, Day? Nabalik na, Day. Pero, minyo na. Unsa? Mauna, Day. Naminyo si Carlo og usa ka single mom. Unsa? Maong ayaw na pagsigig handom niya, uy. Kay wala kay paglaom pa niya, Day. Si, nganong nagkikita man ka nako? May tuyo ka? Manguta na lang ko ni mo, Ray. Unsa ko ni mo kamahal? Mahal ka iti ka, Cheryl. Ug may hinungdan nga hangtod karon wa pa ko mangitaglain. Kay nagpaabot gid ko nimo kung kanus akan ako maluoy. Panahon na tingali nga. Hatagan akong katumanan ang dugay na nimong gipaabot, Ray. Unsay bot mo nimong ipasabot, Cheryl? Gikapoy na ko, Ray. Oh. Dili na ko mula ang pastaw nga dili gihapon ako maangkon. Labi na karon nga ako nahibawan nga minyo na si Carlo. Cheryl. Og wa ni kapaslanan nga magsige pa ko paabot niya. Maong gidawat ko ng imong gugma. Tinuod si, uyab na ta. Ray. Og manghinaot ko nga ning pagsugot nako nimo. Kalipay ang magpaabot nako sa unahan. Makalaom kasi nga di ka nako pasakitan. Og aron kay gid mo tuo nga tinud-anay nga akong tinguha nimo. Mga tubang ko sa imong mga ginkanan. Kay magminyo ta. Ray. I was wrong when I hurt you. Wa ko magbahay nga akong gisugot si Ray. Kay pinanggapan ko niya. Sa pagkakaroon, may duha na mi kaanak. Og bahin ni Carlo,
Ako nabalitaan, nga wa siya makaanak siyang asawa. Kanimo, Carlo, kung namati ka man karon, gipasaylo na ti kasi mo gibuhat nako. Dinhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Handu mana so sa ka awit. Ano ba na siya kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Canlaon City, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sheila. I'm sorry. Makigbuwag na ko nimo, Jun. Sabi ko sa ngayon kung buwagan si. Wa lang. Di na lagi ko ganahan nimo. Lain na po na ini, uy. Magbuwag ta, gaw hinungdan. Ilang ito magbuwagon. Hala, no? Mamugos lagi ka. Kung wa na ganin mo'y gusto ang babae, ayaw pa mugos, uy. Oh, Sheila. Basta mo na niya akong desisyon. Buwag na ta. Naunsa naman kaday, uy. Tulo naman kauyab nimo nga imong gibuwagan. Ambot ini daylay ka, uy. Basta maabot na ganig tulo ka buwan, no? Nga kung mauyab, di na ko ganahan. Kuyawa sad nimo, uy. Pulanon man ko day, uy. Basta dili na gani ko ganahan sa akong uyab, no? Ako ang ginabuwagan. Onya, okay ra nimo nga makapasakit kag tao. Wala tayo mahimo, anak, day. Basta dili na gani ko ganahan sa akong uyab, ako ang ginambuwagan. Oh, uy, ni-message pa ni si BG na ko. Ako replyan, B. Wa mas ako'y lingaw. Si Beji, na-message nimo? O, day. Nakailangan ka niya, dili ba? Ay kaila kaayo. Ngano ni chat man siya nimo? Wa lang. Chat-chat lang. Ay, basig nagplano na nga manguyab nimo day. Ikaw, gyud day. Manguyab, gyud. Dili pwede makig-friend lang. Oo, ana, magina permero. Friend-friend, hangtod magkauyab dayon. Kumusta siya? Okay na, Jay. Anong nanawag di ka, Jay? Lahi kay din ni sa amo eh. Maong nanawag ko ni mo aron doon ako ikasulti-sulti ba? Ah, mao ba? Onya, unsa may itong istoryahan ron? Bisag unsa lang good. Pwede sad og ang imong love life ang atong isgutan. Ha? Nga naman? Nga nang ang ako mangyod? Ang nakadungog man ko nga wa na kay uyab kay imong gibuwagan. Ah, wa bitaw ko'y uyab. O kung mauna, pwede na day ko manguyab nimo. BG. Oh, unsa na? Nasayop ako sa kong giingon nimo nga manguyab lagi na sa Beji nimo. Nakalitan bitaw ko day, oy. Unya unsay plano nimo? Imong saktan si BG. Ambot ini, oy. Uy, ako pa nimo day no, imong nasugtong si BG. Kay tingalig mauna na ang magkapausap nimo. Bitaw day. Ha? Nakabantay ka? Daghan na kang nauyab. Unya, pila ka buwan imo gud yung buwagan. Lagi sa day, oy. Mao nang among ikatambag nimo. Sugta na lang na si Beji. She, kumusta naman akong gingon nimo? Kuan, Jay, kining... Wa pa gid ka maluoy na ako. Sugta na taon ko, she. Sige na lang, oy.
Kung sa ibot niya may pasabot nga sige na lang, nga uyab na ta, ha? Oo, Beji. Uy, salamat siya. Salamat ngayon mo rin kong gisugot. Salamat kayo. Nakabantay ko ni mo, day ba? Malipayo naman kaayo ka, sukad mo nagkauyab ni Beji. Tinuod gid ka, day. Ambot ba, uy? Lahi man akong gibati karon nga nagkauyab ni Beji. Dili pareha sa mga nangagi na kong uyab. Feel na ko, day, no? Na-in love na ka ni Beji. Ako kang kuhaon diya sa inyo, ha? Nga naman, Kuyog ta. asa man ta? Manimba ta. O niya, kisa may itong kauban. Ako ra good. Pwede na sa daduni mong imong mga amiga aron aligrita ba? Kay manatog simba, manglaag ta. Kaon-kaon tas gawas. Sige, sige. Akong pahibaon sila ka. Ang uban akong amiga. Asa man, nabusog mo? Busog kayo, mi, uy. Salamat kayo, G, ha? No probs. Ikaw lang ka, nabusog ka? Kinsay gitawag ni maglangga? Ikaw good. Gusto na ko nga langga nga itong tawag. Atong siis ba? Ha? Nga naman, di ka ganahan nga monito ganay na to. Ay, sugot na lang, day, uy. Kanindot anang langga, ha? Mo yun. Sige na lang, oy. Bisag, niya imong mga amiga, pero di ko mauwaw nga mo ingon nimo nga I love you langga. Uy, day, tubag ka sa day, uy. I love you to langga. Na all langga. Kasumugan ka din oy. Langga, nyaw. Jacket? Hmm. Anong kitagan mo ko ni mong jacket? Mori akong gift nimo kay first man sa man nato ron, di ba? Thank you, langga. Kadiyot ragod. Hmm. Dili ba January 29 man ta nagkauyab? Oh, O niya, nganong karon man ta mag-celebrate nga 28 pa man ron? ang wa may 29 karon ang Febrero, di ba? Kotobra man 28. Maong karon na lang nato i-celebrate kay ugma Marso naman. Maon ba? Oh. Sige, sige. Karon na ta mag-celebrate sa atong first monthsary. Langga, Domingo man ron. Manimba ta? Di lang tama mo simba langga kay busy ko ron. Sa sunod na lang tingali. Sige langga. Sa sunod na ta mo simba. Noon sa mali si Beji. Nausap naman siya. Dili naman siya masimba. Nya, permi na lang siya busy kung akong hagdon. Magsusi ko ini, be. Ay, kuan man good, day, si kining... Day, mahimo pa sultihi ko. Sultihi ko kung may nahibawaan ka babae ni Beji. Kuan, day, sila ka ng... Kuan, Dili mo gudi siya ingon ini sa una, day. Nikalit naman siya kabugnaw na ako. sige na lang, uy. Masulti na lang kunin mo sa akong hibawaan. Bahay ni Benji. O, sa man na, day. Naaman ko na sila ang uyab si Benji, day. Unsa? Mauna, day, naa sila ang gikalingawan. Iyara sa barkada. Mao, day, kamura na siya kabugnaw na ako. Kay may lain na di siya guyab. Day, iko na. Ayaw na maghinak. Day, sukad ba sukad? Karoon pa may ko ni bata, kay ko hindi. Gisakitan kay ko, day. Kinahanglan gid nga mag-istorya mo, day. Nagabaan naman tingali ko sa mga lalaki nga akong gipahilak sa una, day.
Kay karon, ako naman ang nahilak. Natural lang yun na, dahil nga masakitan ka. Kanay kong papaya ka ni Bechi. Ug pito na biya kabuan ang inyong relasyon. Maong istoryahin ang gini ninyo, ha? Ngayon nawagan ka. Kuan laga, maniba ta umaha. Simbag imo kung gusto ka. Naon sa mga nganong nasuko mga nako langga? Mahimo ba? Ayaw na akong tawag langga, kay wa na kay lami. Iyon na, magod. Ngano lagi, naon sa maka? Mahimo ka, Bisi? Ayaw na lang kabuang-buang pa. Ha? Nahibaon ako. May lain na kang uyab. Sheila. Ayaw na pakita na ko, ha? Kay wa na ko magkinahanglan pa nimo. Buwag na ta. O sa imong tuyo. Nganong niya ka sa amo. Mahimo bang magsulti ta, she? Para sa unsa pa. Pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Grabihan ni mo, Uy. Imo ba nagkiduwa-duwaan ang akong feelings? Sheila. Sa man gid ako. Kaya nagpada ako sa akong bagong kauban nga babae. Siya magud ang naguna-una mao tong nadalang sa ko ug nagkauyab ni. Nagpatintal kasi mo kauban nga bag-o lang nimo nakaila. Imong gibaylo niya nga pito na takabuhan ang atong relasyon. Ako na siyang gibuwagan. Mga tagi lang ko og second chance. Di lang to magbuwag, please. Please, Sheila. Ayaw naman pabuwag, uy. Daylay ka. Di aman lagi mo. Ni ataw ni. Nagkaibaw na mo nga mo ari si Bichi, may ari dayon ni. O gusto mo ko na yung toyo. Day, nakadungog bisa tanan. Nangayo na upasaylo si Bechi ni mo. Pasalungan na lang good na good. Mao giday. Isilong na lang silang kanimo. Uy, kay dili man gud sa ni Bichi. Sa to sa babae kay maumay nanguyab ni Bichi. Mao na siya. Nadaragi ko sa akong kahuyangan ko. Kung maluit taon ka, tatagi lang ko nahihiga yun. Di lang ko ito magbuwagod. Sige na lang. Masayloon di kasi mong gibuhat na ako. Salamat siya. Pero sa sunod gani, kung makasa magaling ka na ako, buwag na kita ha. O lang promise na ko, di na lagi ko mausap pa. Salamat kayo nga detalyon ko ni Mugla ihigayin. I love you lang ga. If I had to live my life without you, it seems so long. Gihatagan ako lang higayon si Vijay. Kaya kita man ako nga matinod-anon siya sa pagpangayog pasaylo din ako. Sa mga naminaw karon, maulang kining ako ikasulti ninyo. Kung musuot gani mo og relasyon, kinahanglan nga anda mong misabot. Mo adjust o mo sakripisyo kung dili mo gusto nga mawain niyo ang taong inyong timahal. Tinghin na lang ko to ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa Arnold. Mana so sa ka ano pa daw siyang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Labangon, Cebu City. Ang ito magtatampo, nagjasangan nga Simeon. Nag-ilis ka naman, Sab. Mau paghani ibong pag-abot kikang trabaho, lakaw ka na, Sab. Malakaw, Miss Beron, ma. Mag-date me. Saro. Di ka lang mo pahuway. Kapoy ka gudi kang trabaho. Anniversary ro na mo, ma. Mao nga malakaw, mi. Sige, Gyud. Nagtuo kang dunay forever. Magbuwag lagi hapon mo do. Si mama baya, napakatawa. Kamu din si papa. Wala mo forever. Kamu pa man gihapon hangtod gani karon? Doon na gid ay forever, no? Diba, ma? Ay, gikumitsahan talang ka, oy. Ay, nahala, sige. Mag-date, magkaha mo. Hala, sige, lakaw na.
Pagdaot niyag lami, ha? Nakasiguro ka nga, Anita, Dini. Niya na ta. O karon tataod, serve na nga itong pagkaon. Happy anniversary. Kadit. Unsam ning imong gisulot na akong tudlo. Anniversary rin na to. 2 years anniversary. Doon na gud katuig ang atong relasyon. Wow, kanindot sa singsing. O niabay kita mga unsa sa kamalong kananan. Complete na gid ang atong anniversary. Tungod og alang sa imong kalipay, akong buhaton. Ikaw ang tanan ako. I love you. I love you too. Sige naman, bautaan na sa ko. Hoy, Simeon. Dalipay bang gani ko, ganan wildo kan o gitunulan ako nimo sa sobra sa imong sweldo. O diya karon imo na sang huwaman. Unsa man ning imo? Hatag bawi. Ay, bayaran lagi ti kasunod sweldo, ma. Tinghatag naman sad na nimo. Aw, tablara. Sige na, good ma. Mura ramang kong bangko nga imo lang gipagunit ka diyo sa sobra sa imong sweldo do. Magkuha ka na kung daan sa imong bahin. Ang sobra maoy ako. Ma, sige na ba? Sige lang, kung ma-release na nga akong loan sa SSS, hatagan gyapon ti ka. Sige na, ma. Dako ka na gani kaayo gikuha sa imong sweldo. Gamay ka na lang og giremit. Mamayad pa ko sa atong mga utang. Oy, unsaon ba din ako? Mana? Pila na kasuluhan nga huwag ka kadata sa singsing. Saan katuloy mo? Sige mo kang pangawat nga? O, nakawat ang dili katol. Sir, pasensya na gud sir, ha? Ang sige lang, diloan mo ko sa SSS. Kung ma-release na to, utdan ti kag bayad. Pasensya na, ha? Karinderya lang na taon. Medyo gipit sa budget. Okay ra, uy. Okay ra magani ko gawa na lang. Kaya maikog ay ko nimo. Magatagal na baya pa na ko kwarta para ipahatag nimo ni mama. Uya buta, maluoy mo ko nimo. Di ko gusto nga masuko ang imong mama nako. Oh, Simeon, ngano ka? Uwa na lagi sa imong tudlo ang imong singsing. Ha? Uwa lagi naman gisulo. Gipaprinda ni mama. Ha? Kaya nga naman. Naputlan mong gud mi og kuryente. Mao nga iyang gipaprinda aron mabayaran namo among kuryente. Sorry ha. Okay lang eh. Ingon man ka si mama nimo. Si mama man gud. Okay ra lagi. Naikog baya ko nimo. Si mama man gud uy. Okay ra. Para naman sa imong pamilya. Waray kaso na ko. Nakasabot ko. Ngiga utan rin sudan. Suldo man taon rin, ikaw ang taglami. Laging not bay? Way sobra? Grabe hapod. Way sobra? Imposible hapod din mo. Ulitaw gud ka. May magminyo ka. Dagang bayranan bay. Magluol mga ko kung tigswildo. Kay tunol dito, tunol diri. Butang eh. Labi mo sa kapangutang god. Di kinahanglan man. Ang utang di ka kung di kinahanglan. Hay. Naglisod ka na gani. Nga, ulitaw pa gani ka. Unsa na ka na kung maminyo na ka, no? Bay. Kinsa ming auto nga nakaparada tungod sa ilang peron? Indo trabada. Manapto ko na ko. Simeon, ni aday ka? Veron, ato na ko ha. Balik na ko niya. Kinsa ning tawhana, Veron? Siya si Roy, nang ulitaw ni Veron. Nangulitaw? Ma, ayaw ka't patakag bukaan imong mama. Tinuod mo sana, Veron. Nunguyab ako ni mo. Bay, ako din si Roy. Og, ikaw si Simeon, di ba? Ang uyab ni Veron?
Mayo na hibaw ka. Uyab pa lang ko. I-challenge pa ko. Ano ka din magsulti sa gawas aron dili makabati si mama. Karbiga sa yung mama ni mo eh. Isugot siya nga may mamisita ni mo. Mamisita ni mong lain. Uyab ko ta. Nahibaw siyang uyab ta. Ako'y manghayo og sorry sa nahita po. Anong gidawat basta di mo ang katong tawhana sa inyo? Nakagusto sa tingali ka no? Simeon. Nga nag-inom ka man kuno. Pa, gusto lang ko malingaw pa. Malingaw. Ang pag-inom makalingaw, binuang na. Basta bilang good ko pa. May sumbong si mama ni mo na ako. Sobre naman ko na itunol ni mo. Kaya ko kay sobra sa imo sweldo. Daghan kong utang pa. Manuwa ko sobra. Ano nagkautang-utang ka man? Naunsa man tao gawi? Ay, utang na good. Kaya kung tubaga kay nangutang na god. Baka na mo obligahan ni mama ni mo ha. Kaya ulit tao man ka. May trabaho sa ko. Ang walang na mo mauyon eh. Kay, among nahibawan, nga maghatagan ka man dahi ko ng kwarta sa pamilya ni Berot. Di na tinuod pa, oy. Kinsa ko nasulti na? Si mama ni mo, nasagap niya ang maog tabi sa atong silingan. Silingan na ba nato sila sa Beron? Nanabi na yung inahan, nga maghatagan ka ko ng kwarta ni Beron. Mo tingali na nung dan nga napuno ka sa utang, kaya aron makuha mo ang pagbati sa ginikanan ni Beron, ilabi na iyang mama. Pabilib man ka, kaghatag kag kwarta. Usama na, suborno? Pabilib? Magpuwag ta. Ha? No, di ko masugot. Wa na kay mahimo pa. Tungod kay dili na ko nimo. Tungod ba ni Adong Roy? Tungod kay mao'y gusto ni mama. Nga pabuwagan ka og ipasugot si Roy. Mama lang gihapon. Umasa tanan akong gibuhat para nimo. Para malipay lang ang imong pamilya nako. Magpuwag ka ng lagi ta. Sayupan ako eh. Kung nga nung nagpatunto ko sa gugma kong giahak nimo. Oportunista mong pamilyahan mo. Paita lagi. Nagkautang-utang na gani ko. Aron lang yun makahatag ko kalipay ni Beron. Tabang ko kutob sa akong mahino. Kay uyab lagi. Unya, mahal kayo nako siya. Nakaamgo ko. Nga nagpakabuang rayo di ay ko. Uturo sa danyang inahan nga naong kay kwarta. Pero gaba na ba? Walang gani mo tanaw sa dakong tabang nako nila. Ginuo nila yung mag-igo sa ilang pamilya. Move on ko eh. Kaya ako rin maalkansig kung magpadako sa akong gibati. Inyong magtatampo, Steve.